gaya sa ning may Ernesto nga upaw eh. Anda mo hindi na kini nga kung kwarta nga inugpusta sa manok kuno siyang amigo. Ug kinsa kini pangana na yang amigo. Naporti ko nang iduta nga manok kay di kan pa kuno na sa Iran. Salin sa gubat. Wa ang galing na matay atong gubat sa Iran. Samot na nga away na ginaron. Ha, ya Bisaya ta ko ni Pilipina ko ni. Tumbada na. Kini kwarta ha. Nung bayad man tani sa kong utang. Kator bang babae magsige paningil ni si hindi janin. Kunya nagkahinayak naman ko kay kada manuka sureball gyud ko ingon si Bay Ernesto. Para nga modaghan masobraan pa ko og may sulti. Ako gining iposta. Bahala na tong bayana kay parang mabindan sa ko gamay. Ug mga rin siya nga wa pa matari adti di ko mobayad. Pahalang magpaw si huwat diri kanu sa akong bayad niya basta kay isugal gi ko ni ron tungod sa manok nga gipanghambog sa kong amigo maputi pa kasinawa sa o kang kinsa ka ng manok kay sa lima. Matod pa niya sigurado bay kwarta kita nya tuam to siya iya ko nung gisiguro og mahibalo ang tag-is manok og kondisyon sad ba ang manok nga among pustahan. Uwat ko ni og kanas siya mabot bahala na ni. Sus. Kondisyon ni kay ang akong manok inong tari ba. Ano ka gusto nga ingon siya. Mabay man kuno siya ni. Nya naan sa kuno siya amigo nga. Mukuyog ko kuno kay moabay sa kuno ni manok. Ang problema, hindi man pagkadugaya. Di ba na siya hapit ang pulas sa tari ani. Ay. Bay Ang sam. Ang dala mo ganyan ko pinabot ko manok ko na panikad na. Ano yung manok ka itong itari nga? Tingnan may bay mo ni. Aw. Natural. Wabay di ko. Sa smili akong kwarta bay. Kana mas maayo mo do. Minus ko ko taron mo nga. Atong akong isang amigo. Si Betutong ba? Nabiskot mo sa abay na ba siya? Kaya naam sa suyo kwarta siya. Ito si kabuto na turon nga nipay gani kun abot ta kay magalit kay ang ako manok nagpanikad na. Sakto pila ka buwan mo ning preparan. Na 31 ka adlaw ug tunga akong preparasyon ani. Yawa. Tapos tambal kada adlaw na ko ni gijikan. Yawa ni. Sinyal ba yun? Ayo kan busy kay Pistulan. maskaraan. Pistulan. Kung imo na gani itari ang manok, dili na kinahanglan kimo pagbibisan kay sa piso ani. Hibaw na to sa linada ni muda og gini. Wala kay pero Di ako ka tanaw ba? kang Yuli Ibanis. Ang akong tanaw ba kay ang iyang hilbil pistulahan. Inang lang unahan gini butang kuan tao na sa. Ano yan ka na kini ako manok ba magtakili din mo. Mo ba? Nani 45 kilo. Ya kino. Titi na dayon Ini ka mo pas ko trabaho. Kantong na kay pistulahan lagi. Ya aton sa may tutong kay wa bayad mo to siya siguro. Kay naa ba ko sa kwarta ko nga 6,000 pod. Ay Magdugay, ha? ang iyang isugal 10,000. Ang kwarta mo sugal diso mo mukong si kot katwar mi. Buya gid mo. Ito upo mo lang ka. Lagi pagdali hay aton ko. Kita to kanan. Lipay kini kung niabot ni karon nilakaw na sa balik. Basta di babot. Itari ko ni wala mo kabay. Kaya gini may irning patem dugaya udto na. Igutom na ako. Stilan ko taha. Ayo. Ay ningi. Hey. Ay, kay misig ay kay naa sa day kadiri sa mong balay wa ka naglaag ba. Kanang Sabi ato. Sana, kumusta naman? Wa pa man gihapon ka mobayad ani na among kumpanya. Nagsige na magyaw-yaw. Ako naman sige magyaw-yaw to sa among kumpanya. Wa jud kay bayad-bayad. Day. Bruh. Day. Diba, ang tao kung may kwarta, dili na mister pa nimong istoryahan. Mubayad din na siya. Mao lagi pero og dili po ka ani on, di po ka magunok og bayad. Mao na nga. Kay rin ako karon kaya ang among kumpanya nagyaw-yaw. Nagpasalamat sa kurang ni Arle ka. Kaya ro makitaan sa dako ang imong kanyag. Ano lagi yung suko-suko? Kung isang taon kay. Ang tao day, sultihan na lang kano. Kung doon na pa ko'y kwarta day, karon na yun. Nibayad na ko nimo. Pero, saan man niya? Ang alang nga, wagi ko yan mo. Kunya, parang litan sa dug, naasag ko. Dili na mistil pa rin mo. Muari ka, ako na mismo mo ato dito sa inyong kumpanya. Mubayad? Hangtod kanus pa man gabi, hangtod kanus aman ni magpaabot nimo to sa kumpanya ug ato ka bay ka sa mga utang. Ah, kay baba ka? Nga ako ang sildo mo ilang gigideduksyonan anang imuhang interest. Maloy sa taon ka na ako ay ako igura ko na narbaho ra sa raba. Day, ay ka ba na ka? Kanang imong sweldo, kung pila interes, ug maom gani nagikuhaan ang imong sweldo tungod sa kong utang. Ako na bayad mo. Pwede man imo. Di na, di na, Pwede di na. mo ko nimong buhay total puapuan sa kagwa kita. Ay wadi ko maginalag boy boy. Ang ako karon nga mobayad ka kay ingon ra ba ang ako ang kuan dito amo nga di ko mulakaw ani mong balay ug di jud ka mobayad dapat Na. mobayad jud ka. Day, ug mao na ang gani di ka malakaw day. Kay ako wag ko kwarta may payadol na tasod magtupan na tagigda. Sa tanan unsa man ka dili man ko. Unsa man Dili wala? man ko kanang kuan bayaran. Mo ka dili mo ko ingon sa inyo bayaran. Unsa man na? Di ka malakaw. Watay ka dito sa inyo akong di ka Wa malakaw. ka bayad di ay mapanguam dito sa imong mga silinganan Kinsa diba? man ko pahuwa ko ko trabaho ra unsa man taong kay. Santa ra trabaho sige ko buntag pa ko diri nagsige lingkod. Ah, di mo tagatugag kag pangutang. Wa man dai kay trabaho. Dapat mangutang ka. Angayan ka nga manarbaho kay para na kay kabayad sa imong utang. Unsa naman taon Unsa niya? man ka nga. Yang wa di jud ka bayad. Wala lagi ko ikabay. Hindi asli mo. Alin patak taray no. Balik lang ako ha. Oh, ikaw. Oh. Kailangan kang balik kasi guway kwartang tao. Di ako dagan. Hoy! Nakakatuyawa ko mo ani ba. Kanang abi ko Nadadali daw ko. daog. Nadadali ko mo ani kay. Sibay, alimok koy. Oh, mo ato na sa karian. Na, ba og kay manok. Ah, grabe. Nindot kay manok niya.
puwa nga basag niya ang tiil puti nya ang iyang sinyal pistolahan bato pa niya bata ko paro na daw magtakili ka iglo pa patap piti lagi ko manok ko silot kan Mao tinuod gid ito ang gingan ibaw anya kana manok kaki kasi ran. oh mao na ako dala ni mo kwarta ayaw kay ako mo tong na kay kwarta na sa Ismail Mao gani. mo nga bay Ismail Oh. Bay, sulit. Bate. Ari na ang telepon kwartan mo dia. Ari ba? sa Ismail Bi, ari sa Mayo ako da testila ni mo Ari sa ba? Kayo na kay bawo ka. Bay, kini sa sa Ismail ni. Sa Ismail sini ko atong kuramposon. Ako ida kay magkuyog ra magyapunta kay ako bay karong adlaw purti na kong binasa. siguro basig na ka anak ka ya basig na patabang ka Siyempre. di ma ba di Anak ma ka na. Anak ka na. Para binasa ka. Sa tao. Uh-oh. Oy, ano ba balik ka dai? Ani balik kuya kay kanang ni ana nga mong kumpanya nga ang Tandaan mo. gas ni og posporo. Kay ingon na mo ang kumpanya. Wala mo jud wa mo kabayad. kuryente ma'am wa mo kuryente Ay, may kuryente. Kadauban ni sa kumpanya ang imong balay. Iwa man jud kay bayad. Sure ba mamoy noon san man taw ka dai. Sure kay ni order na ko gasolina o posporo sa kadauban ti kada ka. Ayaw ay. Dai maluoy taon gawa na ko pinayanan. ma'am kung gawag mo pala ma'am Ayaw ta dai. Dai. Mobayad ka ulit or dauban ko ni nga imong balay. Sige sige. Asa may bilion Ay mo? na bili na lang gas kay wa na mo ko bayad sa kuryente. Paklan ko ugma anarang kwarta. Ana man gid. Gawas mo lang gid ng kwarta lagi og dauban ng balay. Ano ba kay nadali ka Salamat kayo mo kay. koy kay ang oras mo Impas na imong utang. Oh, salamat. Sa baas sa imong upawa ka oy. Nag-negotiate pa mi. Impas na imong utang ha, impas na imong utang. Negotiate ka, ma'am. ato Mr. Kaya Yan po na nun yung gas. Talaga? Sige. Oh, nanani mo manari man kaya. Imo ra ni gitago-taguan ni kwarta para tari di ay para tari. Salamat lang ako ang among kumpanya nakarahon na. ma'am nalagyan ng kwartan mo no Ay, lagi. Bayad lagi niya. Para Halak di niya, ka pero ko. laban akong balay. Ako lang giapil ang imuhang bayad para impas na tanan ng pangutang. mali ari lang ko rin para makatampo sa mga utang mga buanga ka ay may wa ba daw ang balay mo may